Mga kapuso, kinsabay isog kaayo dira. Ang ato makauban karong buntaga, isog daw kayo ni. Siya ang vlogger nga si Roweno Caballes o mas iladong si Boy Isog. Boy Isog, Sarge, maing buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Oy, maayong buntag kanimo Argel og ingon man sa ato ang mga higala na mga kapuso dinis tibok Mindanao. Kalis Ginoo, maayo man kita. Sarge, paunsa ba ka nagka-ideya sa pagsugod sa vlogging o unsa pud ay imong nahimong first content? Nami shoot sa film namo sa among entry sa usa ka film fest, no? Nag-shoot namo sa Nabunturan. Then action film man kini, medyo komplikado ang pangandam sa set. So while nagapaabot mi sa set, shoot mi gamuha. So kadto nya i-upload na mo. Pagkabuntag, i-check na mo, murag daghan man kay views. So nainggan mi na Tony padayon kay murag giganahan ang taos tuwa. So mo to nagpadayon hantod karon kalis Ginoo ana pa man out pag idea. Nganong Sarge ko actually kay tungod ang ako ang role kanina shoot namo na film is military sergeant. Sarge, paunsa ba nimo gina-conceptualize ang imuhang matag content nga mahaom kini sa temang isog yun? Pila ka operasyonan, harang hadlok mo? Kisa may harang niya? Nakadot to, Sarge, so? Kisa, atunaw! Ayaw, Sarge! Ayaw, Sarge! Ngano, ayaw kong kanan nyo, ako ang lugar dip! Ayaw! Ayaw! Kisa man yung harang deh? Mrs. ni mo, Sarge. Actually katong mga ang nagunang mga 15 siguro nga mga videos na ako, mga old jokes na ako na nagibutang lang namo sa video. Ikaduha, siyempre ang ako ang kuan kaning husband and wife na kuano na ako isip military sergeant, isog kakabot sa kuan, mas isog akong commander. Pero siyempre akong gitanaw pod nga ngadto mahugdan mong gitag idea ni ana. Mo nang ni-explore po ko sa laing mga idea of content, no, like for example ni-touch na ko og mga kalibutan sa tambay, mas lapad na ilang kalibutan eh. Sarge, unsa sa tan-aw nimo anaa sa imong content nga ni patok ay imong mga videos online? Rowena, kisa mo to ka mo sa Facebook kabi? Ako ba tayo ng lagunon? Tarong ako tubag ha? Hospital is naman no? Ikaw mo nakagurik ka mga kinsang guwapo ba? Kisa to? Kita kong sa inyo, nakatas gawas. Well, akong tan-aw ana kay siguro nagsalamin man gud ang ako ang vlog sa mga kasinatian kinabuhi sa pamilyang Pilipino na everyday life sa matag Pilipino naagay inana nakahimtang. Mo nang makarelate ang daghan natong makaigsuonan sa among mga vlog. Sarge, tungod sa imuhang mga videos no nga naasam kay mga kauban, nahimo na sa bani nga bonding moment ninyo nga magbarkada. Actually kani ako ang pipila sa akong mga kauban sa akong vlog. Ako ang ginapong kauban sa film. Kaning mga uban pod, kaning matambay-tambay na ako, dili na po na sa among komunidad na among gipuy-an kay tungod kuan ako siya na kay para kung mag-shoot me di na mangitag laing kuan na may daghang tambay dito. Kunya hantod kalis Ginoo di man sila mga artista pero nilambo gid sila sa iskutanan nilang pag-act, parang natural kay lang kay siyempre amo pong gigayad pa unsa ni i-deliver ang mga dialog nila, dialogue whatever ana. Mga kapuso, luyo sa kaisog ni Boy Isog. Doon na siya'y malumong kasing-kasing. Usa sa ihang content mao ang paghatag og relief packs sa mga nanginahanglan karong panahon sa pandemya. Sarge, nganong kini ang imuhang nahimong initiative? Unang-una nagsugod yun katong niaging tuig birthday nako. Atol sa kong birthday nagbaha din sa Talomo. Unya karon pag abot sa kong birthday na inihatag to na mga donasyon para sa kong birthday. Nanangit ko sila instead na akong i-birthday ihatag na lang ako sa mga bata kay nangawa nga basa ang ilang gamit sa pang-eskwela. So kana mo to nagsumikad. Mo nang namugna ka hantod nagpadayon kaning naabot ang COVID-19. Kini kay Palaya o alias palang Boy Isog. Unsa lang ba ang imuhang gikahadlukan? Actually, Boy Isog, kuan ra gyud na
Na mo kung buhi isog na kuan, timaan ka na pagrespeto sa atong ka-partner. Isog lang sa pangalan pero deep inside kana gyud paghatag og tinuod natong gugma sa atong ka-partner. Ang ako ang ikadlukan personally, awa man po siguro ko ikadlukan kayo untay kontra. O di po ta angay mahadlok kay wa mo po tay itamakan nga katungod, wag angay kadlukan. O karon mga kapuso, atong sukdon ang kaisog ni Boy Isog na ihatag ang mga trabahoon sa balay kung mukasaba siya Ay, Ginoo ko. sa pagbuhat ni ini. Sukol o talaw lang ang matubag ni mo Boy Isog. Okay, ayo. Sige, una, mamalengke. Sukol. Siyempre kay karon na ay mga modules o online class kini tudlog assignment sa mga bata. Sukol. Magluto Kana kinasukulan, hawod kay ko na. kini, maglabada. Anad po ko na sukol kay ko. How about mamilo og dilabhan? Pilo. Sukol gyapon kay mao mo ginay relasyon labal. Pagkauga pilo mo gyud kaniya. Og siyempre, kini complete the sentence. Isog si Boy Isog kung Kung anaa ang ako ang mga minahal sa kinabuhi sa ako ang kiliran. kana kay wala gid ikadlukan si Boy Isog nga trabahoon. Bitaw, daghan gyud salamat Sarge sa imong oras sa gigayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paglingaw sa netizens. Maayong buntag, daghang salamat sa kahigayon ng yatag po ninyo kanako. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.